For today's video mga kapobre, imukbang nato ni ang bagong na katilaw ko nga. First time jud din ako matilawan. So, nakabutang diha 2 times spicy daw. Nakakuha na ni kay samyang daw ni siya. Oo. Samyang. First time ako ni siya. So, itong imukbang usilasa, unsay lami. Halang mo din 2 times spicy doon. I-try nato. Need din nato ang mag-init. Oh, di ba? Try nato. Hindi ba jud hilig halang pero i-try nato. Yeah, sige lami ulo. Wow. Yeah, excited. Nah, ano sa nilabay pa chay-chay halak ka. Wow. Ala, ano dagdag kayo? Laso kay ay ni gamay kay tubig ani di ay. Sige try nato. Taga na tag tubig. Maliki siyang sauce. Sauce ka siyang ani. Lamang dito na. Ay, tipo ka siguro buhat, tipo ka siguro ni. Kaya damay sa daan. Ay, dito pa daw. Muna na unya magbungkag. O sige, try na to yan. Excited ako. Sige buhat, pagkalis ka. A few moments later. Yan guys, ato man ang nabuhat, ato ang tiplahan na lang tanan sa maagi. Ako gibutang ani limon og ang tuyo. So, kay tungod sa kahalang hiugasan sila ako balik. Halangan niya. Tinawan ako pati yung kay halanga. Diba kaya? Saan siguro ka nawati tubig? Pati yung halanga. Ambot lang kagkanta ba ko ato. Nga sa gitay nako siya tiplahan ako si lami ani, try nato. Si lami ani. Kami na lang ngita ko maagi para jud nga ingon nga di masayang among pagkuan niyo, sayang daw. Iyan yami siya lang tawon. Nah, di mo siya kanang kinilaw siya. Kasi try nato. Halang baka ni. Gidaghan pa bilin ako. Gitay nato. Hala lami. Hala lami. Mas bit na akong timpla ron kaysa itong ganiha. Lami kayo siya guys. Lami kayo siya. So, palit ko na ni Yabon. Ninong nakaisos. Nanin lang ako timpla. Limon og tuyo. Patingnan niya guys. Oo. I-try ka na ninyo. Di mong bahay. O, tuyo na limon. Napagay na siliso dia. Lami siya. Lami kayo siya. Ikaw sang dali. Isang gabi. Kaka i-model dari Nagtinawan ako siya sa reaction ko niya. Mag-hi sa ka. Hi sa mga followers diha nga mag-watch itong video. Mag-hi. Hi. O, yan ang napapatilawan siya kung sa reaction niya. Lami dili. Di ba lami kayo toyo og limon din guys. Lami jud kay siya. Di ba? Lami na diskarte. Lami na diskarte guys. So sayo balik ka. Ani kamo na sakto, makorek ka. Ora yan. Di na sungkit. Digit ka mahayan. Lami jud kay siya. Halang jud kay siya. Lami kamo sa halang jud daw. Lami kay siya guys. Ito ano ba? Halang jud siya sige gasa na ako sa. Gasa na ako sa minute dapat kay una lagi ako pila pagtuturo kay halang. Sa ilang tubig daghan. Pati jud kay halang pero halang gihapon siya. Sama siguro wala naman gasan, sama siguro wala naman gasan tubig. Pati di siguro halanga. Ay, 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 kita, ay lagat ori. Nani kita sa karon. Ayo, long pagped. Ani kamu kita ni makaon mo ani ko sa mahayang. Di ko masayang. Ni kailangan ito siya. Nani kita guys, nani kita hayang tuyo lang siya og limon, di ba? Sa powerful ang limon og tuyo. Lami ko dito ay. Problema ti halang. Lami kita sa oy. Ni sa inon sa ba? Try og tilawi. O silami. Silami. Oh, lami. O, di lami siya. Oh my God. O, kanina ikaw ikasamsam. Say hi sa akong followers. Ayan, pilaw. O, sa siya lami. Lami siya? O, di ba? Ojo ko kamupuon kay
Abi man ako mapil masayang ang amo ang pagmukbang pero medyo siya halang jud siya. Pero samot siguro nga wala na mong gasyo kaya wa to na mo kuha atong tubig. Medyo halang nga guys. Pero in fairness, ano siya medyo kaya lang halang lami kayo. Ayan guys. Nak, ay pasok mo nak ay. Dalin kamot. Ayan guys oh. Ayan di ka mahayan kalamian. Ay, timpla to. Sundan to, sundira to. Nga pang procedure na mo. Ayan, sa pagtimpla. Pagting lamia kayo. Wapod mi, nagmahay. Laro na sa limo, nag-angtuyo ang kuan. Susi, ayan, ayan na. Ayan. Di ka mahayan. Samyang. Samyang. Ayan. Let's go, bye-bye.